Mga kabanay ug mga anak ni Ronda Mayor Mariano Blanco mihangyo nga respetuhon lang una ang ilang pagbangutan. Samtang pipila sa mga kalihukan sa naghinangat nga fiesta sa Ronda, gikanselar isip pagrespeto sa kalit nga kamatayon sa ilang mayor. Siluan Mayron Dinas sa report. Gihaya na karon ang patayng lawas ni Mayor Mariano Blanco III sa panimay sa iyang inahan sa Barangay Poblasyon Ronda. Nag-anam-anam na pagduaw ang pipila sa mga kawani ug opisyal sa lungsod. Wala pa hinuoy mga opisyal sa lalawigan ang naabtan sa balitang misdak ganihang buntag. Apan ubay-ubay na ang mga buwak nga gipada sa nagkadayang mga local officials. Ang Baneng Blanco nagdumili lang una pagluwat og pamahayag sa mga sakop sa media. Mihangyo sila nga respetuhon lang una ang ilang pagbangutan samtang magsabot pa usab ang pamilya sa laka nga ilang himuon aron makabot ang hustisya. Samtang gibutyag ni Ronda Municipal Councilor Eugenio Henny Layagin nga pipila sa mga nakahanay na nga kalihukan alang sa naghinangat nga fiesta ang gikanselar. So ang gikasabutan sa department heads and the officials, municipal officials of Ronda nga instead of LGU night karong gabi magpamas mi diri at 7:30, then kaming tanan nga empleyado mo together minya murag mo vigil bitaw makig-uban minya anang gabion. Kansilado usab ang LGBT night sa Setyembre 10. Si Konsehal Layagin, chair sa Committee on Environment and Tourism, ang gitahasan sa mayor sa paghanay sa mga kalihukan alang sa fiesta. Iyang gibutyag nga bisan pa man sa pagbangutan sa lungsod, aduna gihapoy mga kalihukan nga padayong ipahigayon, ilabi na kay napangandaman na kini ug napagawas na ang budget sama na lang sa mga presentasyon. Duha ka mga dagkong tungaan sa lungsod sama na lang sa Langin National High School ug Nuestra Señora Academia nga sunod-sunod nga ipahigayon. Magpadayon usab ang drama night sa Pizza 13 ug ang Panginabuhian Festival sa Setyembre 14. Ang festival ma'am wala gi-cancel kay although planned by our beloved mayor na siya. Nga di gud gusto siya nga mawala ang mga festival. So wala na namo gi-cancel, gikasabutan sa SB ug ni Madam Sally Blanco nga inahan sa atong mayor nga ipadayon ang mga ubang kalingawan. Bisan pa man kung magpadayon ang pipila sa mga kalihukan ato sa fiesta, apan sa kahulugan mismo kansilahon ang disko. Isip usab pagyukbo sa kamatayon sa ilang mayor tungod kay sa kasunod adlaw, mauman ang gikatakdang iyang lubong. Gikan dinhi sa lungsod sa Ronda. Luan Merondina, Balitang Besda.